Wa pa'y duha ka semana sukad sa pag-ulbo sa dakong sunog sa Dulho Fatima ni atong adlaw sa Pasko, ni atong Sabado laing sunog na usab ang miigo sa maong gihapong barangay. Patay ang usa ka lalaki gumikan sa maong hitabo. Ani ang report ni Nico Sereno. Nagdilaab nga mga panimay ang misugat sa kabumiruhan nga miresponde sa sunog Sabado sa gabi. Apektado ang bahin sa may C. Padilla Street sa barangay Dulho Fatima. Gikatahong nagsugod ang kayo sa panimay ni Benjamin Lopez. Padayon pa nga giimbestigahan ang hinungdan sa sunog. Apan 14 ka mga balay ang naapektuhan ug nagbilin kini ug gibanabanang moabot sa 500,000 pesos nga danyos. Sa pag-ulbo sa sunog, may gika-report nga residente nga na missing ug gipangita pa. Gikatahong milakaw kini ni adtong higayuna. Apan kagahapon, napalgan ang napaig niya nga patayng lawas nga natabunan sa debris sa nasunog nila nga panimay. Giila ang namatay nga si Christian Diaz Lopez, 43 anyos. Anaa pa karon sa funerarya ang iyang patayng lawas. Uban ni Godfrey Rilien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.